So guys, cleaning the crabs. Ato na to na ron. Panakot sa mong kuwan. Mong crab. Margarine, margarine. Margarine. Sweet margarine. Okay. Kani siya mixture niya sa sibuyas, tanlad, ug ahos ug luya. Nga among pusan og lemon sito para wala na siya kuan. Langsa ba. Okay. So among ipakita niyo unsa pagtimpla ni guys. Antik na suka. Tani mo suka kay ato siyang kuan para mo gawa sa iyang kalami ba. Sweet blend. Sweet na, sweet and sour. Sweet blend ba?
Good?